Suri na ba? Ayaw kang kuha na Jimmy. Kasi luwad ako kagamay. Kagamay ra atong butang masuko ka. Ni chatra ha? Magi kaya pwede na ako ka magi ah. Suri na ba? Ano? Suri na ba? Uy. Suri na ba? Wala man ko ka na to kay Wala sinya ni reply ka ikaw kang kuha na Ano Jimmy. mo reply ta kay nangutan naman. Nangutano niya. Suri na gud. Kuha na Jimmy di. Suri na ba? Uy. Suri na ba? Ayaw ko bang kuha na Jimmy ha? Suri na gud. Dugay naman kanig-ingon nga undangan na nimo na pag-chat-chat ana nganong sige magyapon kag chat-chat ana. Wala man katat ko dai gud. Ikaw ra man gud. Wala. Ayaw ko bang kuha na Jimmy ha kay ingon ka undangan na nimo ng conversation niya pag na ako karon diri mo kuan ka niya pag wala ko. Bisa pag tanaw na mong cellphone. Ukang kuha na Sa Jimmy. pagtanaw na mong cellphone, wala ko'y chat lain ikaw ra. Wala. Ayaw ko bang kuha na nganong masakpan man ako wala. Hindi ba nangamusta ra. Reply na nako baka nangamusta man di mo reply ino pa nagkag lain brag pasabot di na mo reply. Nangumusta ra sa kuha mo tong ina na di na reply bugoy kay ala na di mo reply no mali si malain pa lang tao sa kuha. Malain mo na yung una-una ka man kalain sa tao niya ako. Dili nga ko ni mo una-una nga malain ba ko. Dili na pwede mo sa tog lain ay. Dili. Ikaw dapat dili ka gusto peaceful nga kuha na to? Kanang ato ang gusto. Gusto lang kay ka chat? Nagara na chat ang kuan pug nang kuan sinang musta. Ato ka lang ganino. Kung gusto man ka nga kuha, ayaw pag uyab-uyab. Wala man ko ni chat og una sila yung una ni chat pa nangumusta ra na mo reply ng kuan. Eh pag uyab-uyab kung gusto man ka mangumusta pa na sila nimo, yan magkuan-kuan ka. Kukuan na Jimmy ha. Suri na ba? Ayaw kukuan na Jimmy. Kasi luwad ako kagamay. Kagamay ra atong butang masuko ka. Di chatra ha? Magi kaya pwede na ako ka magi ah. Nasa dai mo? Ay nagpangutana aniya kay amo aman eh. Diba katabang ko sa inyo. Kasi napilan pati kang sagpa, pwede na ako ka magi. Agin na lang gud ya. Di, pasaluan mo Ikaw sige kuan diya. Agin na ya, basig magi ra kaya kay basig mapilan pati kag kuan. Gamay ra kay problema magidako maninimo. Pasaluan ako ba? Ay kuan ko na kay makadamay patag lain tao. Pasaluan ako ba? Gamay ra nang butang patako ba nimo eh? Ate, ayaw nagapil-apil yan ako na ko dito ya. Hindi ka gusto madamay ako na dito. Tabangan mo di mo. At sa ko eh. Pag yun ka oy. Pasensya na kayo, okay? Pasaluan ako ba? Muna magkuan-kuan magug ka. Di ka Nagkamaran. gusto ko niya magsige ka kuan-kuan. Ano na magidamay pa mong tao, way sala. Hindi nga bitaw ko balak ko na siya niya ikaw di pa ka gusto magkuan ba? Gamay ra nang butang. Gamay? Ikaw kuan-kuan na Jimmy kapilan na nimo gibuhat ba? Kato pa kaisa pa na. Kaisa? Mo na si mangunang-unay kaisa pa nimo gibuhat. Ya kapila na. Damay pa kagubang tao. Di ka gusto madamay kay kuan nilakaw na lang unta siya. Ay, masulti ako. Kapil-apil Yun pa sa man nimo. siya. Ha? Ingon bitaw ko balak ko na mabiapil No, pa man siya. pasayluan na gani ko no. Gamay ra kay nang butang. Luan ako ba? Una-una daw be, kung kuan be, kung tarong panay mong pangutok, nag-send-send kag kuan, nag-ingon-ingon ng babae nga, send photo daw be, nya karon nag-send-send ka, naghukas-hukas pa jud ka. Kasi may tarong nga ng pangunahuna, kasi may di masukuan na. Uy, Wala ba? Idito na to niya picture ba? Nangaya sa picture. dito na ako kasukas ka. Sa may di masukuan na Jimmy. Luan ako ba? Sige ra kag inyong pasaylo, ay ayaw ko din yung kuan. Isa gatos na ka pasaylo, wala pa. Silom. Ano sa mo? Sige, lagi mo ka. Bana kay ba? Sis, ayaw lamot-lamot ani sis, kay wala kay lamot ani ba? Hindi ba karang nung tala lang kung bakit bana mo kay mo wood. Ay na lang kay lamot-lamot Sabak ani, kay ba? kay Pili ikaw mo mo nga. nga man eh. Wala man kay lamot ani, ayaw sige Dili ka ba? pinapil. Wa man ko da, wa man ganing balay diri to. Karan ako ba pili dili mo diri magawa. Nga man diri magid mo to yun man ninyo natulog bang ko. Ha? Wala ko'y labot og tugaran ni mo na din ha. Ba ni mo ba? Labot-labot mga ayaw sige kuan ba Kanang manulti ka ba? Kanang manulti ka. Hindi mo nang ba? na. Hinay lang ng panulti nimo ba? Pasensya na kayo kay. Ano kayo? Ano mag-apil-apil man ka? Sino mag-labot og tugaran ni mo na? Tinod lang, trespassing ka diri ba? Kadisulod ka sa akong area. Miss, mahal ako pasensya kay. Kani ako Wala labot og di ba kasing ni? Disiplinaan po na ko yan ni mo. Wala, Nang ni tukar, nagbibatasan. tingbulan man gud ron ni tukar pasaylo adyo ko. Ikaw, unong ba, disiplinahan ako yan ni mo ha. Kaya murag wani batasan ng bayhana na. Ikaw kung kuha nagwawatasan ha kay nag-out na kape-apil na Miss, makadili ay ikaw ako lang may mga batasan. pasensya. Oh, oy, bitas, natulog ko diri nga. Balay na ko ni. Wa mo ka unang nagnay balay diri. Masi mo kaway diri. Ako sa kanting. Pwede magkaroon ninyo ayosan guro. Pasensya na kayo kay. Pasensya nagdako kay. Dinahan na kay ako maka Nangaya man tagog suri, isa gatos na kasuri kung wa pa ko gipasaylog. Gamay ra king butanga. Gamay sige balik-balik anang mga chat-chat. So may ganahan na mag-send-send kag kuan mga Dai mo ilang kanili. ikaw man makapil-apil man ka. Balay din ako ba? Nako natulong nga bata Pasensya na niyo. kayo. Wala man ko'y labot kung natulog Ay, si Kuya tumagya ba? Pag hilom na ba? Ako ni umang hilom ron pag kumukto ko nang mababa ninyo ron. kuan na dong. Ha? Sa bagot kay magwala-wala ang signal diri ba namong ko sa bukid karon di kin madungog ba? Dali ba? Dugaya mo ni Ayaw ko pinabirahon ano? Imo mo ko pinabirahon. Lagi niya, di madungog ba? Pagdali ba? Uy, iko bi. Sige, pasayloon di ka karon ha pero ko tro-trohon gyapon nimo na basin jud na ko ha. Ganun gamay lang kana ginod dag pa kay dinamay to lalaki tong babae gidamay pa nimo. O di man ka gusto madamay sila nga magkuan-kuan makasakuha. Ay man nimo man sala ako ra man sala si Muha. Unsa? Ang kuan-kuan na Jimmy ha.
Tama na nang butangan Sa? ako mo jud nimo. Gamay na sa imuha, kapila na nimo nagbalik. Dili ba? Kisa daw, kanang pwede di lang mo diri maglalis kay na ko kay istorya ba. Dito na mo paglalis sa Kani inyo. manggudo di ko pa sa ilong gamay ra kayong butang. na da Jimmy. Ngano madamay na gusto ka madamay na puna siya. Spay, sa labot na kuanan yung away. Gamay ra kayong butang sa company ano sa nan. Dito lang, gusto. Ano ka oy? Dito mo sa inyong pag-away. Ako kay istorya diri ba oh. Maglagot yung ko ba? Dali lang ha kay ay mga way batasan diri ba. Dito mo ba kay na ko kay istorya diri. Kunsa nakibos kay ako yung tingon na Naman. kuyab to. Kung ako na tingog da Jimmy ha. Dala na mong Naka mo dito sa inyong Pauli sa inyo abi. Sa baka pud nimo oy. panyo disturbo ha. Kung ano baba nimo ha. Dito mo dala na mong uyab dito dong. Dala na dito ay mo pag-away Tara diri. tara. Mukha mo kang tao diya.